matag duwa, sa matag singot. Ang damgo among gipaning kamotan, 5 ka kasing-kasing, usa ka tumong. Kadaugan ragud among padulngan, sa matag singgit sa tibuok arena. Kaisog maoy among hinagiban, nabraa ang ngalan sa among dughan. Andam makitisog hangtod sa katapusan, dili mo hunong, dili matarog. Bisan unsa kabugat sa pagsulay, panaghihusa ang tinuod nga pusog. Usang kampeyon nato maoy among padulngan. Starting 5 sa dabraa, kasing-kasing sa mga mandirigma. Ang among dala sa matag pasa, sa matag tira. Kanunay ligon ang among pagsalin. Dili lang kini ordinaryong duwa, kini ang dungog sa among katawan. Hangtod sa katapusan walay mo piya. Dabra pampyo namang singgil. Sirene bater bonya, haligi sa koponan. Sentero power forward nga kasaligan. Hari sa rebound, kusgan ug talagsaon. MVP sa palarong pambansa ang iyang dungog. Si Matt Cayetano, hilumapan peligroso. Kung mo'y sa og tres, pirmi good eksakto. Shooting guard nga walay kahadlo. Kung mobuto ang iyang tira, siguradong magsadya ang tanan. Si Raisus bahenting leader nga maisogon, bisan gamay glawas dako. Kasing-kasing ug kaisog maalamon sa pagdumala sa bola matakigayon. Kapitan sa koponan, inspirasyon sa tanang panahon. Si JM Sanoria murag agila kung molupad. Slasher nga lisod pugngan sa depensa. Sa matag drive ug nga iyang ipakita mo. Singgit ang tibuok arena sa kalipay. Uga naausap si Maki Pellegrino, kasaligan sa tanan. Point guard nga andam sa bisan nunsang papel sa duwa. Versatile sa iyang estilo, maka-score bisan kanus-a. Sa oras sa panginahanglan, siya ang kasaligan. Kung ang 5 ka bituon maghiusa, walay imposible nga kadaugan. Kasing-kasing ug disiplina ang ilang hinagiban. Dabraa ang dungog nga ilang gipasidunggan. Starting 5 sa dabraa, mga damgo nga sabay-sabay giisa. Rene Matt, Raisus, JM ug Maki, mga bayani sa kortinuod nga mga hari. Sa matag duwa, sa matag kadaugan, gihalad ang kasing-kasing alang sa katawan. Samtang adunay bola ug paglaom, dabra amaw ang singgit sa tibuok katawan. Rene Matt, Raisus, JM Maki, 5 kangalan, usa ka tubong. Kasing-kasing sa kampeon, garbo sa dabra. Hangtod sa katapusan, kamo ang Fallen 5 sa bayan.